Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ningning. Sa dili pa nag-usugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghihintay ako og hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Ningning. Moadto ka sa syudad? Oma, Magunsa masaguno ka dito, Nining. manarbaho ko mo. Oh, unsa man sa gunong trabaho ang imong sudlan, ha? Papa baya, uy, nakalimot ka nga makamao kong manahi. Na ako'y amiga nga iya kong tabangan nga makasud og trabaho. Oo niya, unsa man dong. Unsa man. Musugot ka nga moadto na sa inining sa syudad. Ada, patuan na eh. Total, sakto naman na sa edad. Salamat pa. Unya, Day. Okay ra kasi matrabaho din, he? Okay raman, Day. O, salamat, Day, sa imong pagpasod na akong trabaho, Day, ha? Okay ra, Day, uy. Ikaw, yun, no? Ami ka, good ta. Ha? Mangita ka kapuyan? O, Day. Kay, may sweldo na baya ko. Maikugsat ko ni mo, nga. Ani lang gapon ko puyo ni mo, nga. May sweldo naman ko. Mao ba? O, sige, ikaw, good. Tabangan na lang tika nga, makakita ang boarding house. Ay, salamat in taon. Nakakita na kit ko og kapuyan. Bahala og kamay, basta komportable ko. Hi. Oh. Ay, kalap na ko. Dili ko daw tang tao. Ikaw din mo ba nag-abang dyan sa pikas kwarto? Oo. Oh, silingan na dito. Di ako magkabang sa likod. Mao ba? Ako dahil si Brian. Ikaw? Ningning. Mao ba? May amigo na kasi ang gipuy-an? Oday. Maayo hinuon na dili ka maglaay. Maulay kitay. May na lang, doon ako'y ikastorya-storya, kuno ako'y duty. Malingaw sa tadi mo, Brian, uy. Nalingaw ka sa kong joke? Nalingaw ka, ayo. Okay, Kyo. Asya, last lang ni. Adam, magkatuog na ta. Joke ni sad na? Dili, question na ni. Unsa man na? Sige, pangutan na dayon. Unsa man nga itik ang duha ka buktiil? Hala, no? Duha magyana ka buhok tiil ang itik. Oh, duha lagi. Unya, unsa man nga itik? Ambot ni mo, uy. Dili ka makatubag? Dili. Unsa man kuno? Pato. Nga naman kuno? Pato. Paato. Duha ka buktiil, di ba? Way lami. Nga naman katawa magawa kay lami. Nikatawa ko sa kakaway lami. Wala lami ha? Dahil lami eh. Brian, mga akong ka-uy. Sorry. Naunsa man ko, uy. Dili naman mawasa kung na ako na ang gibuhat ni Brian ako. Ay, nayapag naman ko, uy. Huy! Ay! Nausa ka, uy. Ngayon naghinuktok ka gudi, ha?
day, uy. May kihuna-huna lang ko. Yay. Basin unsa na na, ha? Ha? Basig na in love na ka, ha? Unsa? Basig na kauyab na ka. Nya, wa ka musulti na mo. Wa day, uy. Aw, lagi. Abi na kog uyab na mo atong bag-o ni mong amigo. Wa day, uy. Dahil sutihi agad ko, ha? Kung makauyab na ka. Ganun ni dual man ka na ako. Gusto lang ko magipasaylo sa kung gibuhat nimo sa usang gabi ining. Oh. Nadali ko sa kung gibati nimo. Brian, unsay? Pag tinuod, nagkagusto ko nimo. Sugad pa sa itong una pa nagkita. Una pa na ako magkakita nimo. Nagkagusto na ko. I love you, Ning. Brian, Sugta na lang ko, Ning. Sige na. kuya awa gud nimo. May bawa mo ko ba? Nagkagusto sab ka na ako. Yulas biya nimo. Ngam nakaingon man ka nga nakagusto ko nimo. Ang pagkiyas na ko nimo, wa man ka masuko na ako. Nipiyong manon ka. Ari! Gara kay kahag gara nimo no? Inga, Iko kaksuy. Mapay maslanan. Uy, iko pa. dilit ka buhian ha. Basta dili ko na masugton. Usa? Aray. Uy, iko pa. Buhian ti ka. Unya na. Unsa ba na? Uyab ka? Ha? Aray. Sige na lang, uy. Kana ba? Ay! Mao ba? Nagkauyab na mo itong Brian? Oday, ako na lang gisugot, uy. Kay kulit kaayo. Okay ra na, day, uy. Ang importante nga magkasinabot mo. Ha? Mag-ipon? Oh, Oning. Mag-ipon na lang ta. Pero, Brian, Ay ka pala kaning. Kung makitigom na niya ako, magpakasal ta. Sa pagkakaroon, mag-ipon lang muna ta. sige. Tinuod ka, Brian? Sa sunod buwan, magpagkasal na ta? Oh, Oning. Kay may natigom naman ko. Salamat, Brian. Gusto na ko nga mahimo ka na akong asawa, Ningning. Mupauli ka sa Leyte? Oo, Oning. Kay nanawag ako magirikan. Naigo mo lugar sa Bagyo. Nagumpa ako na umbay. Maupa? Unya, ako? Di ni kalas atong gipuyan. Mubalik naman ko dayon. Unya, kumasangin mo lakaw? Guba kaya mong bahay, tungkol sa Bagyo. Maupa? Ning, sorry kaya. So, unsa? Dili lang ko na ito magpagkasal. Ha? Kinahanglan pa na kong tabangan akong ginikanan. Maong, ato lang na ipos pa ng atong kasal. Unsa? Ha? Mubalik ka sa Leyte? Oo, Oning. Kinahanglan to ako dito sa amo. Kay, naapag ko na si kasuhon dito. Kung dili lang di ay kamuli, may mo naman nga magpadaka og kwarta sa imong mga ginikanan, di pa? Ano magbuot man ka? Brian, Ayaw ko butis kong buhato na. Kung mauli ko, muli ko. Ay ko pugni. unya ako. Kung magkapabot ka na kog, napuo ka tuig. Magpakasal na. Brian, Laina gud ay siya mong kaipon, day. lagi day, uy. Nausab naman siya. O niya, mubalik pa ka to siya? Maunay ako gikagulan, day. Kung balikon pa ka ako ni Brian. Kaya basig mabdos ko. Wala rin ako gimens. Ha? Uy, paniguro, uy. Pagpalit og pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinahanglan nga may baho ini si Brian. Ano dili man ni siya mo ito pagtawagan? Ay,
Salamat kay ni Tex. Pasensya na. Kay busy pa kayo ko. Ang pingi ang atong anak. Magpadara ko nimo og kwarta. Og paabuta ang akong pagbalik. Ay, salamat in taon. Kay mobalik di ay si Brian ako. Sa man ni. Pila na kabuwan ang nakalabay. Wa pa mabalik si Brian. Ug dili sad makontak ang iyang number. Ay, wa na to, day, oy. Day, Klaro na kaayo na, day, oy. Dili na kabalikon ato. Wa gali siguro na ana to'y lain. dili, day. Balikon ko ni Brian. May umaabot na bing anak. Balikon ko niya, day. Magpaabot ko sa iyang pagbalik. 5 na katuig ang nakalabay sukad sa pagbiya ni Brian. Ug dako na usab ang among anak. Kanimo, Brian, kung namati ka man karon, ani ako uban sa atong anak, nagpaabot sa imong pagbalik. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ningning nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan, naghihintay ako ug hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, Han Dumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Han Dumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jessa, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom. Itago na lang sa dang akong address. May punto legal ug behavioral kining akong suliran. Kabahin kini ning akong kahimtang karon. Usa man gud ko sa matawag nga biktima sa matamis nga pung ining mga lalaki. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang sa Manila pa ko nanarbaho, dihang nakaila ko ning amahan sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Minyo din ang imong kalipin, Jessa? Ha? Kisa ko'y nag-ingon ni mo, ana. Oh, wadi ka mahibaw nga minyo nas lito? Ayaw pag kumidya diha amay, uy. Wa tang ko magkumidya, uy. Abi na ko nihibaw ka. Kay kamo ba yan nag-live-in? Diin ko kamibaw, ana, may. Kisa nagsulti ni mo. Na, di na nang kumusulti, uy. Kay masuko niya lito. Kaila biya sila. Unsa? Pagsulti niya, wa ko mutuo. Moto ako siyang giingnan nga bantay bitag di tinuod ha. Kay mangutana ko nimo. Dili na tinuod amay, uy. Ug dili gyud na mahimo nga minyo siya. Kay gikan pa lang gyud ko sa doktor, nagpa-check up ko. Ug mabdos na ko sa among anak. Ha? Mabdo sa day ka, Jessa? Paselo ako, Jessa. Lito. Ako pa man untay sorpresa nimo nga mabdos na ko sa atong anak. Ako naman inuning na sorpresa sa kung naibawaan nga minyo, di ay ka? Mahal ka ba ka, Jess? Mao dili ko gustong biyaan ko nimo. Kung mahibaw kang minyo ko. Ayon man imong asawa ron. Doon na mo'y mga anak. May anak mi duha. O karang mananghid ko nimo. O weekend gani, muuli ko sa amo.
sa akong asawa ko mo pauli, ana. Salbahis ka! Imura na kong gilat, salbahis ka! Ayaw lang ko kabalaka. Kaya dili mo ka pasagdan na ng imong sitwasyon karon. O mas daghan baya ang adlaw nga akong igahin mo. Ikumpara sa akong asawa. Kay weekdays ko nga uban nimo. Lunes hangtod Biyernes. Basta Sabado Domingo, mora na mo pauli ko sa amo. Dili na ko aning kahimtangal ito. Mupauli ko sa amo. Biyaan ko nimo. Dili na ko mahilo na ang magpuyo din nga nahibaw na ko nga minyo di ay ka. Kaya dili na ko kalikayan nga magunaw na nga basig mo abot ang adlaw. Nga matultulan ta din sa mong asawa unya mabugnuan ko. Mupauli ko sa amo. Ato ko dito mga anak. Kaya basin og niya ko din makuhaan niya ko sa sige kabalaka matag adlaw. Mao nga ato ko mga anak sa amo. Oh, ikaw. Magpadala niya ako nimo kwarta matag sweldo nako. Alang sa imong konsumo o matigom alang sa imong pagpanganak. Ay, pastilan Ginoo ko. Nailag ka daig ninyo, Diyos, ah. Pasaylo ako, ma. Huwag yun ako tuyo, ah. Huwag yun ko may baw nga minyo pati ay siya. Unya, o sabay may tabuan ang imong gimabdos karon. Ang imong pagpanganak, kung saon naman lang na. Magpadamang ko nung sa kwarta na ako matakinsinas, ma. Hinaot pa unta. Nga iya ng tumanon. Mugasto pagkato sa imong pagmabdos karon, hangtod sa imong pagpanganak. Ha? O din lang kutong sa pagpanganak, hangtod na unya sa pagpadakos bata. Nisaad man si Lito, ma. Nga muhatag siya. Mugasto siya. Kadako man sweldo. Ang ingon niya na ako nga 14,000 ko no ang iyang kinsinas. Oh, may nagtrabaho ng tawhana. Pero mausad lagi, minyo sad, may laing pamilya. Mabahe na unya po ang iyang sweldo unya. Magpasalamat lang ta mga ni Saad si Lito. Nga dili ko niya pasagdan. Nga mupadara unya siya na ko kwarta. Dako na ang akong tiyan. Karon na ni buwan na ang akong paabot ng mga anak. Diyos ko, inaot lang unta nga maayo lang ang akong pagpanganak. Kay wa baya taon ko'y bana. Aray, nisakit na sad ang akong tiyan. Nisakit na sad ni ganina. Mauna ka ni ang mga anak. Ma, nagsakit-sakit ang akong tiyan, ma! Grabe ang akong gibati diyang naibaw ko nga minyo di ay ang akong gikalivin. Way kabutangan sa akong kaguol. Apan, naningkamot lang gyud ko nga dili ko magpaapekto. Kay mabdos manggod ko. Og matod pa sa akong mama. Kung unsa may akong bation usab sa akong anak. Og tuot man, niabot ang adlaw sa akong pagpanganak. Og gisuportahan pa mi sa amahan sa akong anak. Apan nagkadugay, nagkagamay na ang iyang ipadana ko. Unya, Unsa? Wa pa kapada ang amahan sa imong anak, Jisa? wa palagi pa. Maong pagamita sa ko ninyo ni mama og kwarta bi para gatas og diaper ni Inday pa. Oo, magpalit og gatas. Ayaw anang huwam-huwam. Kami na magpalit og gatas og diaper sa bata mientras wa pa kapada ang amahan ana. Sige lang pa. Karon lang ni. Basig Basig may nalangayan lang sa pagpadaan ni Lito ba sa kwarta. Ako lang unya itong tawagan. Sus! Tawag-tawag, uy! Lito, Di man tawag ka makahuwat, uy! aw, hangtod ka sa manday ko magpaabot. Kami, ha? Sa imong anak. Aw ako makasabot ra ko. Makapaabot ra ko. Pero ang imong anak, usaon ako pagpasabot nga wa pa siya gatas nga imnon. Kay wa pa kapada, ha, Lito? Asyaro, huwag ka kapangitag paagi diha. Naman ka sa inyo. Huwag makatabang niyo diha. Mao gani, sila una si mama ug papa ni palit og gatas ug diaper. Aw, naaraman na yan na. Nya, nga nung tawag-tawag man ka na ko. Ngano na suko ka man ako, eh? Sabok man. Wa man unta tika awaya. Gitawgan naman tika. Sabok kay ka, uy. Nakatuog naman unta ko. Kamantala ko's tawag nimo. Sabok, uy. Lito, samok na day ko karon ha? Ngano masuko, masad ka? Ha? Ngano
Hello? Hello, Lit? Lito? Gibutangan ko ni Lito pikas linya ay. Si Amay. Tawagan ako si Amay. Day, sorry jud kaayo. Nga karon ang kumusulti nimo ani. Mahadlok magud ko magbughat ka. Kay bago ka pabayan na nga. Ha? Kaya nga naman di ay Amay. Naunsa man di ay si Lito diya sa Manila. May kaipon na mo sa siyang lain. Uy, nagipuli nimo. Unsa? Dili. Dili. Puslan man. Puslan man nga giingon ko nimo inilito. May pagtapuson ko na nga akong kinabuhi. Tapuson ako. Oy, Gisa, anong gihigotan imong habol sa imong liyaw, ka? Unsa man ka? May pagtapuson ko na akong kinabuhi pa. Unsa? Puslan man nga gilisan ako lito og lain. Unsa man ka layapag ka, Dita? Umagkunsa naman lang unya ng imong anak, ha? Dita? Ang akong anak. Oo, imong anak ka na naghilak. Magkunsa naman lang unya ng imong anak kung buhaton mo ang pagkutlo sa imong kinabuhi. Ha? Disa? Dili nako kalikayan nga makahuna-una og daotan kung mahinumdum ko sa gibuhat ni Lito nako. Madepressed ko kung maghuna-una. Kay dili man ko makatuo nga mabuhat kining tanan sa amahan sa akong anak. Gikan sa iyang pag-ilad nako nga ulitaw siya hangtod na sa pagpuli niya og laing babae nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Wa na magtarong og hatag og sustento ang amahan sa akong anak. Pwede ba kong musong sa iyang trabahoan aron sa pagpangayo og gustong sustento sa akong anak bisag dili mi kasado? Ikaduhang pangutana. Minyo ang nakapaanak nako. Apan wa ko kahibaw nga minyo siya dihang nag-live-in ni. Makasuhan ba ko siyang asawa kung pananglit mahibaw kinibahin na mo? Ikatulong pangutana. Ang unang sulti sa amahan sa akong anak, nga tag 14,000 kuno ang iyang sweldo matag kinsinas. Pero usahay, 1,500 na may iyang ipadana ko. O karong bag-o, wa na gyud. Mga pila mang gidunta ang angay niyang isustento sa among anak. Ikaupat og katapusang pangutana. Behavioral kini. Usahay, dili nako kalikayan nga makahuna-huna og daotan sa akong kaugalingon. Maghuna-huna ko og hikog. Unsa may akong buhaton aron hingpit ko makadawat sa gibuhat sa amahan sa akong anak nako. Lisod gyud dawaton. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gisa. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta magkuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema ang may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling rugas. Ayaw nagdugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa ninyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ganahan ko sa atong quote for the day. partner. When you learn how much you worth, Oh, you'll stop giving people discounts. correct. You don't sell yourself short. Maog yun. Kung kibaw ka sa Kami- imuhang value. Gina-small magyug ko nimo. Oh. Kaminos magyug ka Ay, nako. Oh, di ba? Tuuti ngay kagkuan ko Ay, eh. isi-isi lang ko. Di ko basta-basta eh. Ugay ko giskwela. Oh, correct. Takto gyud ka. No? O mga sukintig paminaw,
ambot kinsay mga nag-quarantine din ha. Daghan no in the area sa to ang nasod nga Community nag-lockdown. quarantine. Community quarantine di ta mo gamit og lockdown kay negative man gud kaayo paminawon. But Bitaw. community quarantine, no? Di man na negative gyud og effect kay precautionary measure man na. Yes. Aron dili ta magtinakdanay, makontrolar nato kay pandemic naman gud ni, di ba? partner? Maog yun. Sa Italy lang daan, 12,000 ako nang ilang affected dito. Lagi, daghan kaayo unya. Wala pa ba yun cure partner? Na? Wala pa. So far, lagi. as far as I know, wala pa yun. Sige pa silang research, no? Pero maminaw sa ta, magbasa po ta, sir, kanang mga legitimate nga news. Yes. Ayaw ng mga fake news. Kaya makapanik, no? Oo. So, ang uban ng mga viral infections, nanay cure, nanay vaccine. Unsa may mga lahing viral infection na nanay cure? Smallpox, chickenpox, herpes, dengue, polio, na naman ay mga cure or kuan. Pero ang kining coronavirus, bag-o maguni. Yes. So, research pa ang mga scientists, ani, mga doktor, so kung sa bagay, mahimong vaccine nga pangontra, ani nga mga Pero problema. naamang yun po, di ba, partner? Katong so far sa news nga, ay may mga cases nga confirmed nga positive of coronavirus, pero naayo. Naamang yun, di ba, partner? Kanang medyo taas-taas siguro ang immune system and sa'yo na agapan, no? Yes, ang kasagaran magmaapektuhan partner katong nga elderly. Lagi. Ah. Mauna. No, Kaya stay low indoors ang lang immune yun system, gihapon. no? Okay? So, maayong pagpaminaw diha ni Bong Mendez sa San Isidro, San Fernando, ning Dakbayan sa Sugbo, disemistro sa atong mga amigo da sa Green Hills, San Fernando, no? Tuyok na rin sa Liboron, Valencia, Carcar. Perte na ka na maminaw nito da partner. Yes. Maayong Kumusta pagpaminaw mo niya ka diha. natin, Og, arita sa ato ang letter sender, si Jisa. Jisa, 22 years old, walay address, punto medical ug legal partner ang problema ni Yes. Jisa, no? Arita siyang unang pangutana, partner. Legal man eh. Legal ang unang pangutanan ni Jisa, wala na magtarong og hatag og sustinto ang amahan sa akong anak. Pwede ba kong musulong sa iyang trabahoan aron sa pagpangayo og hustong sustinto sa akong anak bisan di may kasado? Kanang pagsung ba? Ayaw nagsong, pwede lang mo adto. Parang di ba ito madaw-daw anak kalakihan. Pwede ka maisog-isog ka, na wa kay daghang bala. Diplomasiya ra gyud siguro, no? All the time work gyud ng diplomasya. All the time, no? It's Dili not- tamanong. Yeah, it's not how loud you speak, but unsa may unod sa imong gisulti. Oo, unya, lain kay paminawon nga muratag musung ka sa Isog, kanang limos. isog. Oo, unya, di katag doon dito, di nauwawan pa ka. Mao, nya Diba? dili ba ka asawa? Oo. No, anak, rabaya sa inyo. So, ayaw sung dito. Kuan lang. Tawagi, pakistorya Hangiuan, tarong, hangiuan. pakikita og tarong, pakikstorya og tarong. Pasabta nga, Okay. dili nimo kaya nga ikaw ra ang mo sustinto kay inyo maning anak. Mao gyud. Ikaduhang pangutana. Minyo ang nakapaanak nako. Apan wala ko kay bawo nga minyo siya dihang nag-live-in me. Makasuhan ba ko sa iyang asawa kung pananglit mahibaw kini bahin na mo? I doubt it because wa naman mo nagpuyo, Puyo. no? Wa man mo kaso nga concubinage nga gibuhat. So Mo na I yung doubt definition sa concubinage partner nga kung wa lang nimo gipuyo ang usa ka babae, Yes. dili Way kaso. way kaso, no? More advantageous kinas mga lalaki, it. no? Very. Pang adultery, Yes. pwede lang dili puyo. Ha? Ang adultery. Ang adultery pa di mo puyo. Pero ang concubinage kay puyo gyud. Nganong yung nani man kay ang mga congressman, ang mga senador na naghimo ning balaura, mga lalaki magkasagaran. Correct. Yes. Okay? Sunod niya pangutana, Sunod partner. na pangutana. Unsa ni? Ang unang sulti sa amahan sa iyang Ang anak, nga tagwa 14,000 kuno ang iyang sweldo. Matag kinsinas. Pero usahay 1.5 ra may ihatag ipadala nako. Ug karong bag-ulang wala na gyud. Mga pila man gyud unta ang angay niyang isustinto sa mong anak. 40 mil ang 14 mil ang kinsinas. So mga more or less mga 28,000 ang buwan na niya, no? Halos magtag 1,000 a day dako din ang sweldo, no? Yes, dako. Pero depende actually muna magdepende kung iyang capacity, no? Ug ang needs po sa imuhang bata. Kung makahatag siya more than 1.5 niya, more than 1.5 po ang gikinahanglan monthly sa imong anak, then of course pwede ta makademand og more, okay? No. So depende sa inong capacity, na?
Okay, Yes. ikaw nga pangutana, behavioral partner. Yes, behavioral. Usay, di na ko kalikayan nga makahuna-huna og dautan sa akong kaugalingon. Maghuna-huna ko og hikog. Hala, unsa may akong buhaton aron hingpit kong makadawat sa gibuhat sa amahan sa anak nako. Lisod mangyud dawaton. Yeah, ayaw good taon depressed siya, paghikog. partner. Suicide is an introverted murder. Thou shall not kill. Life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Kung pananglitan ikaw na puno ka na-depress na ka, you go to a psychiatrist. Wala ko diha sa akong buhatan, Dr. Rene Obra, usamang ko ka psychiatrist. Kaya naatay daghang antidepressant nga mahatag sa imo. Akong balikon, do not complain aning kinabuhi. Above all, after all, you are still above others, no? Kung bisag sa atong relihiyon man tingali, naman nagibutang diha nga, thou shall not kill. So, ang kining paghikog, sama ra nga nagpatay kag tao, it just so happen, nga ngimong gipatay imong kaugalingon. Mga gitawag nato ni siya og introverted murder. Alright? Mga sukindig paminaw, hinaut-untangan namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.